Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Nagbarug si Tiluwa sa karsada. Ni para na to. Si Pio ka na! Ha! Mau nagkini higayon. Panatan ta siya! Ikanibala dia. Kakaduon na niya. Ready na ko! Nakunit ko sa kong armas nga 357! Oh, naano sila. Nagkado na. Parahon ko sila. Oh, yun, ang backrider. May armas. Oh! Oh! U-turn! U-turn! Siguro na to! Sige, backing! Siguro aking napatay na siya. O nagtuyo na to sa to pagbalik! Gibalik na siya! Tiwasan na to! Unsa ka to nga buto atong nabati? Magsusita, kulas. Ang dali. Dire, arita agi dire, dali. Ito na si Juana. Sundan ako siya. Nadungogin ako, may buto-buto. Tingalig doon ay natiklo. Kinsa ka? Basin og si Pio na. Unsa? Wa man na to makita ang patay lawas. Wa tingi to maigo. Pero natuwan to. Kambak to. Klaro kayo. Nagko to na ko. Kung naigo pa, naunta. Makita na to nga nagbuyon na to. Pero waman. Asa na magha? Mauligin nga. Tingalig. Wa gito maigo. Wa siya dire. Nityo. May laing kuba sa kundugan. Ha? Sibot mo ipasabot. Tingalig kita maismukoy ini. Unsa? Dali ta. Sibat rin eh. Sibat. Okay, murag ka na kita. Pagdali. Baking. Okay. Sibat. Kaniyo tang. Nara siya. Pusila na yun. Ang akong 357. Naigog. Nabuhian ako. Pangas ka. Nira siya. Nagpadong nga din na to. Si buhato ta. Nagtuo siya nga. Usaray akong armas. Padula pa siya. Padula pa. Nagpadayon siya sa paglakang pa doon na to. May tuyo na ako kanino. Ngutan na pang tunto. May padul pa. Padul pa. Kinsa ka mo. Kung kinsa nagsugo kanino, nga patyo na. Hindi mo ka kung gamot sa pagpatay ni mo. Padul pa. Gusto na ko masayo. Kinsa ang nagsugo kanino, aron patyo na ako. Huwag ka mo utingog. Doon na siya. Girahin na. Karong kinip pa. Yay! Naigo akong kauban. Nakbong. Ang sunod, mau ikaw. Karon tugari ko. Kinsa nagsugo kanino. Si Tisoy ba? Unsa? Kisang tisoy. Huwag ka makailan ni Tisoy. Nga dito pa mo, gikan sa sul siyang rest house. Unsa? Siya bang nagsugo kanina? Napatyo na ko. Siya ba? Ako'y kasulti mo. Pues, mamatay ka. Patyo lang ko ni mo nga wako'y kasul. Mau ba? Kung gusto ka, pag-isangkan ako. Lalaki sa lalaki. Ay, paminta ha? Na mag-armas. Samtang ako, wa. Mau ba? Pues, sa tagad di kag kahigayunan. Ha! Labing maayo. Wa pa ni mo tawagi si Kadoy? Kung unsa na resulta sa imong gisugo niya? Tawagon ko siya. Tawag ka, aron mahibaw dayon ta. Ayaw pag-apura. Gusto lang kong masayod. Sige na, tawag na. Mutawag ko kung gusto ko. Ayaw kong mando eh. Saba di ati suy, oy. Ano lang gud pag inistikto? Kaya di na kalusot na ako. Sugar! Tawag na!
Paghuwat, litse! Hangyo ko lang. Samtang wa pa kita mahinahiyap. Usa lang kabutang nga akong gustong masayr. Kung kinsa ang inyong mastermind na nagtinguha sa kamatay. Wa kay makuhang kasayuran ako. Mahadlok kang mutugan nga kamo tao ni Tisoy. Wa kay makuhang kasayuran ako. Pues kun mao. May muhagba na to sa yuta nga way kinabuhi. Pwes, tanawon ta. Yap! Kibaw kang likay ha. Pero kaning sunod, di ka na makalikay. Yap! Supa! Yap! Sana! Tamis mong pati nga naigo si mo naong? Ha? Isamutan ni mo. Isugnuran niyo pag-ayo ang nag-alintabok kong kayugot. Yap! Magputara ka lang, pero huwag ka matandog. Yap! Animal ka! Itasan ka? Pues ako nasan. Mura, yun eh, nag-away sa unahan. Sila na ka na karon. Pasa. Basinog, si Paripiyog. Basinog, naalkansi siya. Diyan ka na, Kulas! Oh, uy, bisirit ba ya? Agpaso na ko. Ito'y kapakayo, Pio. Di ka magsilbi ang gagaw sa imong tubangan. Ha? Kanon, mahimo na nga patyon ko ang iyong kinabuhi. Pwes, kini! Bisa nagsuko ka din. Si Tisoy ba? Tiyo! Huwag na siya talaga. Nidungoy na siya. Magdali kong biyak. Yo! Pamatay ka! Oh! May bipusit ka niya. Pagdali, Pio! Oh, wala. Salamat. Kinahanglang makapiya ta ining dapita, Pio. Pare! Oh, Sibat lang! oh, oh, Parikulas. Asa ta? Magsusi ko. Basta may susiho ni mo. Sa atong nabati nga mga buto. Aw, abi na ako og magmika ka lang. Sige na, dali na. Mingaw man. Lain ang kupa sa kundukan. Unsa? Mao ka na akong gibati. Oh, hala, tanawa sa unahan. May nagbuhiod. Sa? Og na mga tao nga nidugok. Oh, tungkod na. Samot ako. Hunong eh. Okay. Oh, Manaog ta. oh, unsay na itabo? Sen, may gipos siya, sir. Duha kabog. Duha sila kabog. Unsa? Oh my God! Ay, Ako kining mga kakaw. love, tana-tana. Lainan ko magtanaw. Dali na pa, magpalayo na ta. Oh, tana. Shit! Uy, Tisoy, ang imo to mga tao. Kinsay nagtira nila? Kinsa?
Puro mga tao ni Tisoy. Mo'y gustong mo patay ka na ako. Pare Pio, Kumare, hindi maaman ko pa nga kung kagalingon nga di ko gusto mo to, paring kuras. pero usaon man na nga, naklaro magighanimon nga, Paring kuras. kung mao ka na, may kalambikitan si Tisoy sa nahitabo sa imong pamilya. Ug nganong iya kinigibuhat ka na ko. Kung siya manugaling. Kana, mo na'y butang nga dili, gyud nako matungkad, kung siya magyud. Nganong iya man kining gibuhat. Dili ko gusto mo to, paring kuras. Aw, mahimo man nga dili ka mo tuo. Papasa sa imong hunahuna nga ang duha ka tawo nga gusto nga mutapos sa imong kinabuhi nagagikan sa rest house ni Tisoy nga imong igsoon. Busing. Oh. Dira. Imong baso. Oh. Uy. Habi ko mapiksi sa buwak na baso, ha? Shit. Kalma, busing. Kalma lang. Dili na ni madag kalma ka doy. Relax lang. Unsaon to man? Nahitabo naman. Kinsa nagbanat sa atong duha ka kagaw. Busing. Mo na'y pangutana ng imong tubagon ka doy. Kinsa ang nagbanat nilang duha. Basing gobyerno. Unsa? Kung dili man, basin og ang imong kompetensya. Kinsa'y akong kompetensya, ha? Kinsa? Basig doon na. Imposible ka na, Katoy. Imposible! Dili ka ha si Pio? Ang nagpunto nila? Uy, Sugar? bitaw na, busing. Dili ka si Pio. Maglisod ko sa pagtuo nga makahimo si Pio ni Ana. Wa na ibang kaagan. Dalawan ka nang dako. Basin og nasayop ka, busing. Unsay na sa'yo? Basin nasayop ka. Kaysa akong tanaw ka ni Pio. Murag na hurot na ayang kahadlok. Gumikan sa nitabo siyang pamilya. Ang nahibilin ka lang kaniya. Mauna lang ang kaisog. Kung siya man, pues, tanaw na tuog sa kutob ang iyang kaisog. Umaabot ko ng kompetensya ni mo. Kay may igo ko ng puhunan. Milyonaryo na gud na siya. Nakadaog magkana sa loto. Sa ato pa, milyonaryo. O sa dili madugay, malupikan ka na Tisoy. O basin, mahapunta na kong Pio. Unsa to? Klaro ha, Sugar. Prangka lang pagkasulti ha. Kung wa ka na'y kwarta, magpabilin pa ba di ay ko nimo? Mangito to kwartahan, uy. Dili ta mabuhig way kwarta. Buhata unya na. Dili pa. Panitan tika. Ug kilong tika mo ay suka. Unyon si plano nimo. Munan ko pa ang pagpanghagpat og dugang ebidensya. Kung siya bagyod ang tao nga naghimong alaot sa kong pamilya. Pio. Ug kung simpa ko, ako mamatudan. Unsay buhaton mo? Kung mamatud-an nimo nga siya, nga si Tisoy, nga imong igsuon, may kaakuhan sa nahitabo sa imong pamilya? Ha? Makaako ka ba sa pagpanimaos niya nga imo man siyang igsuon? Wala.
Makaako ka ba sa pagpanimaos niya? Makahimo ka sa pagpasakit niya? Matubag ko ikaw niya. Hindi kabot sa tukbang panahon. Pio, Dili ko magbika. Mangapkap ako sa dugang kamaturan na siya tunay kalapigitan sa naitabos sa kong pamilya. Kung siya man, o pagaingon, may dugong muagas aron pag-angkon sa matuod nga hustisya. Pio, Pero sa pagkakaroon, sa ako nag-ingon, gamaman ko pa nga akong kagalingon. Ngawa siya'y kalabigitan sa naitabos sa kong pamilya. o giamaman mo usab ang imong kaugalingon nga dili kadto mga sakop sa imong igsuon. Pero gikan sa iyang rest house. What? Oh, diarangi mong baso, oh. Giipisan ko na na. Ubay-ubay na ba yung imong nainom? Nga naman, may problema? Ayaw palabi. Ya matrigod. Kano sa ka lang nakaton sa pagbadlong nako? Nga dili ko magpalabis pag inom. Ano? Dili ka gustong badlungon? Gisapot ko. Oh, mao pa. Oh, nahala. Hutdag la ng usa ka butilya, Johnny Blue. Sugar, Kapoy ni mo. Diya ka na, oy. asa ka? Mangtana ka pa. Matug parlor, magpabihiyot, siko. Kaya nagsige na lang kong sunod-sunod ni mo. Shit. Sugar. Sugar! Unsa? Ayaw ko biyai dire! Litse! Pag-inom diha, kutubs mahimo ni mo. Di ko gusto magsigig atang ni mo. Oh, busit. Nilakaw yun. Miss Sugar, asa si Busing? Tuwa ay, nagsigig inom. Ito ato dito. Oo, ato na ko, kay may balita ko niya. Siya ibalita ni mo. Kalabot sa gipamusil. Kay nga no? Arin lang ko ni Busing musulti. Sugar, Miss Sugar, giliapan mo ko ni mo. Gusto kang mutilaw sa akong kamot? Abida. Bisag tibuok pa mong lawas. Akong tilawan, Miss Sugar. Unsa? Gikan sa tiil, hangtod sa alimpo ni mo. Abang, Miss Sugar, Sana? Lami? kayong pagkaigo sa kong apapangig. May gani kay... Wa ko manak down da. Gusto kang usbanti ka? Ayaw na. Mutilaw ka na ako? Ayaw na, Miss Sugar. Huwag patilawon. Ano kan dili mo, no? Tilaway yun, kanoy. Boseng. Tilawan ni mo, Sugar? Ha? Tilawan ni mo? Dili tahon mo sing. Oy, ang akong tilawan kanang laming pagkaon. Dili si Sugar, oy. Lagi. Kaya tingalig. Kanlaton ko ng ubol-ubol ni mo. Boseng. Ngano niya ka? Unsay resulta sa akong gisugo ni mo? Kana. Mo na akong itaho ni mo, Boseng. Isulti na. Boseng. Matulpas ka pulisan. Nga niabot ni kuno ang panahon nga nagbayad sa kasalanan kadtong atong mga kagaw. Unsa? Nahibawan man nila. Nga kadtong mga tawhana, mga tulisan o kriminal sa probinsya. Ang kuyaw, ana, og mahibaw-an sa mga pulis nga imo tong mga sakop, tisoy. No. Why nahibaw ni Ana? Wa, Sugar. Nakasiguro ka? Nakasiguro ko ni Ana. Mura na bagnalipay ang mga pulis. Nga nakuhaan ko no.
ang labad sa ilang Unsa? Naghinoktok si Paring Pio. Tingalig naghuna-huna na siya. Kang Tisoy. Paring Pio. Paring Pio. Pare, Pare Nicolas, murag lawom kay nga imong gihuna-huna, pare. tinawad ka na. Tinawad ka na, Pare Nicolas. Si Tisoy ba mao imong gihuna-huna? Siya. Pare, unsay plano mo? Sa ako nang ikayong hindi kumunos pagpagitawag-dog ang pagkabaturan. Today, gamito na ko yung pambot. Oh, way problema. Oh, kitang duha. Salamat, Pare Nicolas. Ani-ani kita. Okay. Sa dili madukay, moabot na katong lansya. Nga kargahan ni atong 5 ka mga batanon nga gikan sa probinsya. Good. Ug dayon, mabuto sa baglayng lansa. Nga sakyan sa atong mga customer. Og kwarta na! Of course. Manggawas na ta din sa kotse. Okay. Asa na silang dapita? Tawag ka. Okay. Oh, may nag-text. Kinsa? Oh, si Delilah. Ang nagdas sa mga batanong babae. Unsay message? Kadiyot. Mga 30 minutes mo abot na mi. Doon na sila, Tisoy. Good. Malantaw na nako ang lansya. Natuod. Pero, naaylaing pambot, Tisoy. Ha? Dili ka na mahimong sagabal. Tingalig kinsa na sila. Unsay buot mo ipasabot? Tingalig. Kinsa na sila. Og mahibawan kining atong kalihukan. Sugar. Tingalig. Mapusas ta, Tisoy. Unsa? Paring Pio, nagpadong na din ang dakulansa. Tingalig anak ka na mudunggo sa pantalan. Aw, Nga gipariya ni Tisoy. siya pa di ay. Anak ina diha, kay wa may lain nga kadungguan din ni dapita, god. Iya ba ka ng lansa? Tingali. Kinahanglang masuta na. Kung unsay sakay ang maong lansa. Oh, Paring Pio. Ato lang iparag ko permi kining atong kao nga buli. Aron dili maplastar kining atong mga naong. Pare Nicolas. Korek. Dili gid angay mo kumpiyansa ta kay tingalig. Madiskuhido hinuunta. Oh, Pare Nicolas. Anang amping kita ani. Oy, Ganit lang. imo to. Imo de. Kita man nanawag. Si Wana. Oh. Hello, Wana. Pio, Nanawag ka. Asa ka? diyan ako sa baybayon. Diyan sa ilawom sa dakong bato. Sa may yungib nga bahin. Mao ba? Nagbantay ko ninyo, Pio. Salamat, Wana. Wa pa napalik si Tisoy nga nagkuha sa iyang teleskopyo ta. Oh, Asa na yung teleskopyo? unsa na? Ha? Sige na, sutaa kita. Dira. Sutaa akong kinsa nang nanakat. Dili halayo din Oh, sugar. Tanawan na. O gani? Paghuwat lang, good. Duol na ba ang lansya? Kinsa na sila? Oh, namasul sila. O dili makita ang mga naong. Kay nagkao sila. Dili maklaro ang naong? Dili.
Kad, karon pa ko kamatikod nga dunay managap dihang dapita. Ingon mo na sa bako. Manduaan ako nga akong mga kagaw. Nga ipabugaw na sila. Ipaingon nga dili pa panagkataning dapita. Oh, karon dayon. Paring Pio, nagkadoon ang lansa. Oh, paring kulas. Uy, paring kulas. May pambot nga ni ang nagdungnat. Uy, Gikan sa pagtalan nilang tisoy. oo da. Nagkadoon lang. Yay, Niya na padunat. la. Yan na. Oh, wala. Yan na ang pambot. Ha! Kamong nanat! Hawa mo! Hindi ka palagatan direk! Bawa mo! Dili kuno panagatan diri. Ayay. Hawa mo! Basta na mo bawa! Delikado! Ay, delikado ko napapawa. Anong papawa o nanta? Iyo sa man iyan ng dagat. Paring kulas. Saman! Mapahawa mo dili! Paring Pio. Oh, Paring Pio, ang tao. Ayay, security guard tinghalin na kay naamay shotgun. Paring kulas. Ay, simba ko tinghalik po si Lonta. Tusak-tusak kitaan na bala ng shotgun. Saman, bawa mo ye! Saman! Unsa may atong itubag, Paring Pio? Saman! Bawa mo dili! Ay, Paring Pio. Ala, Paring Pio, saan naman ani? Lipabutan na! Relax lang, paring kulas. Paring Pio! Di pabutan na sa imong mga tao. Nangitay kitingalig sakit sa lawas mga kananay. Oh, yun na. Naana. Oh, nana. Gipaandar na ang makina sa ilang pampot. Aw, lagi. Nihinay na upawa. Good. Salamat. Kay nilarka lang sila. Kay tinalik simba ko, disgrasya pa noon sila si Kulas. May shotgun na ba ang sakay sa pampot? Mga security guard tingali na ni Tisoy. Ang nias iyang pantalan. Pero, hinayra kaayos silang nagpalayo si Kulas o Pio. Distansya na kita nila, Paring Pio. Oh. Dinig ka na lang, paring kulas. What? Dinhinan ako? Ay, ikaw di ay asa man ka? Magpadul ko dito sa may pantalan. Oh, unsa? Ngano? Unsa may buhaton mo? Ang akong katuyuan, mao ang pagpariil sa palibot. Paring Pio, magbantay ka. Nganong di sila musugot nga doon ay managat itong dapitan. Dili sila ang tag-iya sa dagat. Pitaw, Paring Pio, no? Lain ang akong pagduda. Unsa kidudahan mo? Nga sila adunay gitipigan. Paring Pio. Budunggo kita sa siot nga bahin diya sa may pagatpatan. Okay? Oh, okay. Ariglabits, Paring Pio. Hello. Kagaw. Unsa na? Sibatan sila, busing. Good. Bye. Oh, asa na? Asa na sila? Nisibat na ang maong manangagat. Labing maayo. Kay duol na lang gid kaayo ang lansya. Oh, sugar.
Nagkaduol na ang lansa. Kinsa ka ang sakayan. Ug sila si Kula sa Pio. Asa na sila? Wala na ko ikita. Niliko sila. Ug wala na ko makita ang pampot. Magpaduol ko dito sa pantalan. Magbantay lang ko. Nagdili ko nila makitaan. Asa ka pare Pio? Biya ang taga-dinig. Ayaw lang pagbiyahe kining pambot. Kaya kung magkinaon siya, ikaw mangyod ang mamasakyan kung doon ay ginukdaday nga may tabo sa karagatan. Paring Pio. Magpadoon ko dito sa may pantalan. Unsa? Paring Pio, maghiko ka? Gusto kang mamatay? Pare Kulas, Gusto ka bang mamatay? kung galing katapusan ko naman, huwag ko'y mahimo, pare Kulas. Pastilan, paring Pio. Ayaw lagi palapi. Brain. Utok ang gamita. Ayaw, naunsa man ayaw ng pirming kaisog. Nasayod ko, pare Kulas. Ay, pare, sa puton man tani mo eh. Kampi ko, diya ka. Oh, pare Pio. Hoy! Psst! Huh? Oh my goodness. Ito na siya. Yan ako gibilin diri sa pampot. Hapit na gid mo dunggo, Tisoy. Oh, sugar. Hapit na. Dool na lang kayo. Oh, Tisoy. Gikontak na po na ko ang atong mga customer. Gitubag ka na? Wapa ni Ring. Oh, ni Ring na. Kinsa ka nang maong mga customer? Mga itom kini. Foreigner. Unsa? Si Busing nanawag. Hello? Busing! Kadoy, karon dayon. Ari diri sa may rest house. Oh, ariglado. Pagdali, Litse. Yes, Busing! Bye! Pagtuon ko ay. Basta pagtuon ko dito sa rest house. Nindot ni. May transaction mi. Kaya na yun, muadto ko dito sa rest house. Tisoy, Oh, sugar. Ngano? naana si Kadoy. Pasudla. Mas mayo nga niya siya aron nga makatabang siya sa pagbantay. Okay, pasudlon ko. Naanagil, Busing. Ni Dunggo na yung lansa. Oh, Kadoy. Bahandi, no? Natural, Kadoy. Buy na sa gidni mo, Busing. Oh, naranas kapalaran, Kadoy. Kung swertehon kang pagkatao, swerte yun ka. Oo, bitaw, Busing. Sa dili madugay, mugawas na ang ilang pango sa paglarga paingon diri. Kinsa man, Busing. Usa ka babay, si Delilah. Niyan ako dapit ining kahoyng dakit, dapin sa baybayon. Labong ang mga dahon ini. Ug dagko kaayo ang mga gamot nga niigdal. Bantayan ako kung kinsa ang manggawa sa lansa nga bag-o lang ni Dunggo. Mamidpid ko. Kinalang masutan ako kung kinsa ang mga sakay anang maong lansa. Musandig lang una ko rin akong punuan sa dakit. Oh! Unsa ron, murag yun ay bitin. Oh! Ha? Nagdatay siya sa dakong dakit. Ug doon lang siya ako. Ug murag... Oh! May kutsilyo nga niigo sa uwas sa bitin. Ug nitaroy sa kahoy. Kinsa may...
Piyo, salamat na giluwas ko nimo. Nganong naabot ka, dire? Naniid ko. Kung unsay kargaan ng maong lansa, o kinsasad ang mga sakay ana. Ingan usap niya na nga kung tingwa. Magbantay ta, Piyo. Kaditang, liliyon ako. Oh, unsa na, ha? Diri sa kunay mutagan, nakita na ko nga may hamto nga babae nga bigawas. Kung gisugat nilang sugar o tisoy. Hamptong nga babae. O, hamtong nga babae. Kaila ka? Wa ko makaila kaniya. Pero nakita na ko nga baga kayog makeup ug may daghang patik sa diog ug sa dugan. Unsa? Have a seat, Mrs. Delilah. Come on. Miss pa po ako. Oh, sorry. Hello, Delilah. Yes, Tisoy. Di anak ko. O gusto ko nga magkauban kita sud sa pipila ka oras. Oh, ha? Delilah, ang kuno nimo ang oras ni Tisoy? Hatagi ka big oras, Miss Sugar. Oh, come on. Deal or no deal? Deal. Okay, no problem. Good. Share your blessings, Sugar. May sugar. Nisugot ka? Nga nag-uban silang busing o kadtong babae? Oh, kadoy. Mag-unsa man sila? Mag-tsokolalap? Okay ra cute na nako kadoy. Mutsukulalap man sab kuglain. Unsa? Kung unsay mahimo ninyong mga laki, makahimo usab kami. Unsa? Kung kamo, makamaong muduwa sa mga papay, kamausab mi nga muduwa sa lalaki. Dua iko? Oh. Dua iko. Ha? Kursunada yung kanako kadoy? Kaniyang tula. Dua iko. Mo inom una ko, ha? Pakondisyon ko kadoy. Ha? Iya, matagod. Wana, dini ka lang. Ha? Ngano? Asa ka? Mangita ko pagi. Maring kamot ako na makasaka ko sa lansya. Unsa, Piyo? Gusto na ko masuta. Gusto na ko makita kung unsay karga niya ng maong lansya. Piyo? Usad tinig lang. Ikaw lang ang backup na ko. Unsa ano ko sa pag-pack up ni mo, kundi ko na may kuyog. Wana. Oh, mauni. Gusto ko ni mo, Tisoy. Delilah. Hapit na ko, Tisoy. Coming. Coming. Delilah. Te, bakit ako sa imong abilidad, kadoy? Pas si kadoy. Kay basinog na ba na sila si Tisoy? Oo, kaya bungita. Simple nga kinabuhi. Muna'y kinaingon, Tisoy. Life is what we make it. Dili ba? Yes, Delilah. Huwag nagpasalamat ko ni Sugar. Kamaantigo nga makigbahin sa grasya. Why problema si Sugar, Delilah? Nadanan ako ang inyong gisugo nako. Salamat. 5 na kabuok. Pulos mga batanon. 17 years old.
Very good. Oh, sugar. Oh, makabuang ka. Hilom, Huwag ko magtuo nga. ang yaw paghilas-hilas. Sugar. Pagkasamahang wine na hitabo, Kadoy. Ha? Uy, di na mahimo. Usa kini sa labing halandumon nga panghitabo sa kong kinabuhi. Muna ginaingon, one of the most unforgettable experience in my life. In English. Ako lang. Hilom, oy! Basta makaan na ako. Hilom! Ay, gyug pagarpar bahin, ani. Tungod kay kung mahibaw si Tisoy, kusog pa sa bagyong udet nga mulupad ang imong bagol-bagol. Oo. Di may tabo nga. May baw si Busing. Gigyod. Diya ka na. Ingon sa di ko makatuo. Ingon sa di ko makatuo. Sa diyang nakainom siya, nigawas ang iyang pagpanginahanglan. Naaday ingon ana. Oh, maayo unta kung pirmi siyang makainom. Mangita ko gayon nga makainom siya pirmi. Kanang wa si Busing. Og si Busing, tuapod na kig-uban ni atong babae nga gihinganlan og Delilah. Giuhaw ako, Tisoy. Oh, ay kabalaga. Unsay gusto mo? Tubig lang, Tisoy. Giuhaw ka. Gikan ka sa comfort room. Oo, ugayahay kang akong pamati. Tinaw kaayong akong ihi. Ha? Palihog kong tubig. Sure. Ako'y mangunay og silbi nimo. Magkuha og tubig. Muinom mo sa bako. Kay uhaw. Oh. Uy. Si Sugar. Nihatag og tubig ngadto kang Katoy. Busing? Sugar. Nganong nihatag ka og bottled water kan Karoy? Uy, Tisoy. Humana mo? Unsay humana? Kamu ni Delilah? Nahumana ang among meeting. Okay. Nganong nihatag kag tubig kang Karoy? Kukuan Busing? Kining... Hilom Karoy. Wa ko mangutana nimo. Si Sugar mo akong gipangutana. Giuhaw siya. Hinungdan nga akong gitagaan og tubig, Tisoy. Unsa? Kukuan Busing kanang namalihog lang ko Busing. Kay maikog man ko nga mukuha sa ref. Atol man nga diha si Miss Sugar. Muto namalihog lang ko. Hilom Karoy. Busing. Gihimo nimong sulugoon ang akong pinangga nga Sugar? Wa taon Busing. Sugar. Malihog lang. Di na ko gusto nga imo kinibuhaton pa. Oh, sure, Tisoy. Og ikaw, asa ka? Nagkuha kog tubig. Kay giuhaw si Delilah. Unsa? Kaya matragod. Kihimo kaniyang sulugoon? Ha! Tamparuson ko siya. Ayaw pag tinunto diha. Bisita ta siya. Oh, magkalagot manggod nga ikaw himuon niyang sulugoon. Na malihog lang. Parihas na ita, Tisoy. Oh. Kau Karoy. Ano sige ka diha doko-doko. Wa man Busing, wa. Sugar, Busing. kuyog na ako. Dali na. Sure. Oh, dunuli kong tubig. Bottled water. Dara. Okay, tana. Kadoy, arisa mi ha. Oh, Sugar.
kang kadoy. Unsa may dautan, ana? Oh, itagan ni mo si Bili. Nananghid ka man. Ni-excuse lang. Tara. Okay. Doon na. Balik, be. Bayan, tika. Iyang giagbayan si Siyuga. Nibati kog pangabubho. Nabuang na. Nayabag na. Adoy. Ay. Angelo? Angelo? Angelo diha, Angel, oy. Okay. Angel. Dili Angelo ha, Angel. Adoy. Puma ko di og 500, be. Ka! Huwag ikwarta na niyo eh. Aw, kuan di ay 1,000 lang. Nayabag na. Nayabag ka? Huwag mo kayo 500 niya, 1,000 na noon. Balibaran ko nimo. Angang! Huwag ko'y kwarta. Sige, okay. Sultihan ako si Bossing Tisoy nga nakita to mo ni Sugar nga gikan mo sa suot sa CR. Ano siya? Ayaw pa pinuha. Ay, pa pinuha. Sige ka, Doy. Ari sa ko, bye-bye. Angel. Kalamin mo paminawagan. Angel. Ano sa to? Dali lang. O, imo na niyo. Ari na ko ka. Imo na niyo. 2,000 na pesos. 2,000. Ha? O, 2,000. 2,000. Sa pa, 1,000 ako giwaman. May mo 2,000. Kaya ko pa ko ni mo ka, Doy. Uy, mato ni mo kay wakay kwarta. Ay, nahikapan min ako ni Dre. O, imo na ni. Uy, salamat ka, Doy. Ay, Kadoy. Ayaw pag tinuntog sulti ni Bossing Tisoy, ha? Okay. Basta pawam ako, permi. Sige, bye-bye, Kadoy. Kabuang nakakita ang bayot. Ayaw yun pagpakasayop og sulti ni Bossing bayot. Kay kung imo ng buhaton, hulmigason ginang imong ilong buanga ka. Ayaw ka pala ka, Sugar. Katambayayong ko ninyo sa kalambuan sa inyong negosyo. Salamat, Delilah. Ayaw pa salamat. Ako'y magpasalamat ni mo nga masinabuton ka. Okay ra gyud na nako, Delilah. Share lang. Kano sa ang sunod ni mong delivery? Depende. Mukontak lang yun ko ni mo, Sugar, okay? Okay, Delilah. Asa na kasi paring Pio? Wa naman mabalik. Magsige na balang ka ko niya paabot, ani. Lisod masyad nga akong biyaan kining pambot. Tawagan ako siya. Ang cellphone ni Pio. Ang iyang cellphone na gibilin ni vibrate. Si Kulas. Hello, Kulas. Hello? Oh, uy. Juana, ikaw malagi na nakatubag. Si paring Pio di ay? Ni saong pas dagat, Kulas. Mangita siyag mga paagi nga makasaka sa lansa nga ni abot. Unsa? Gusto niyang makita unsa ang karga sa maong lansa. Pastilan og masakpan siya. Unsaon naman lang. Ampo lang ta. Nga dili masakpan si Pio, Kulas. Ba, kinahang nagadiligin siya masakpan. Kay kung masakpan siya, peligro gid siya. Maugyod, Kulas. Diyara ko dari. Diyon siya man. Ibiyahan ko lang una ni Pampot dari. Siya man. Biya ka lang. Ready ka lang diha, ha? O kung magkinaon sa ugaling, naa ka dayon nga among kasakyan. Kung magpalayo mi ining dapita. Sige. Sige. Maabot lang ko. Amping ka mo diha, ha? O, Kulas. Ikaw, sad. Bye. Bye. Si Kulas kibati o kabalaka. Ingon man usab ko, Kulas. Pero kining kibuhat ti Pio. Kabahin kini siyang tinguha nga mukuha og dugang kasayuran. Kung tinuod pa nga ang iyang mismong igsuon, may kalambigitan sa nahitabo sa iyang kinabuhi.
Saan ako pagkat-kat diya sa ladya. Nga dili ko makita sa mga gwardiya. Dito na pita. Sa liyo nga bahay. Musaon ko. Oops! Gusto bong mo tanaw? Away problema. Ako na ka nang gideliver ninyo aron sa ingon, makalarga na ko. Tara. Sige, padayon lang mo. Dili ka mo kuyog. Oh, basin og may buhaton pa mo nga dili mo gusto nga akong makita. Wa na, sugar. Wa na. Nahuman ang among meeting ni Tisoy. Tara, sugar. Ha? Kinsa ba'y kisigihan ni Muglingi? Ha? Uy! Si Kadoy. Dili ni mo siya patanaw? Ha? Okay. Siniya siya nga padulon. Okay. Gads! Dali! Oh? Unsay Kads? Kadoy, good! Kadroy! Dili Kads. Oh, busing! Yan ako! May isugo ka, ha? May sugar! Ako'y nagpatawag nimo, tonto. Busing? Oh, imo digtaw, Tisoy? Yes. Ako ning sinaligan. Oh, mao ba? Tanaw na ko. Murag buaya maning dako. Sa buhaya. Oh, Buaya? manunukob kang dako. Tarong, ha? Kadoy, behave. Ato ning bisita. Kuan man, good busing. Kuan ka ng... Tanaw na ko. Murag bag-o kang naka-esmeringhoy. Sis Bringoy! Awa, wa kang kapanipir. Unsa? Bitaw Kadoy, panipir, oy! Sugar, ayaw pagtanaw. Wa ang untay magkakita ka na ako. Wa ang unta. Si Pio. Sige na nakita na ako nga ni Katkat. Nga naasalo yung bahin sa lansa. Ugala, ang guard. Napaso-paso. Ug napaingon sa dapit. Salo yung bahin sa lansa. Kung mo makitaan si Pio. Unsay kong buhaton. Doon lang ang kwartya. Nagdaro pag-armas. Tingalit po si niya si Pio. Ug si Pio, wa makabantay. Mulili ko. Naikwartya ka na pa yung tayo. Ari ko tayo napita. Si Pio, nibalhin og laing dapit. Pasi nakabantay siya. Kinilili man to siya. Ug a guard. Ay, salamat ni Uno. Salamat. Ni Aninaw tingali siya sa iyang palibot. Salamat, dibalik sa akin. Ay, salamat in taon. Di adin ang nahibutangan sa maong mga batanon. Ablihan na to. Okay, habli. Naa sila. Gipang baatan ang ilang mga bapa. Pero dili magsaba, sugar. Hamo na lang gibuhat nga sapungan ng ilang mga baba aron sa ingon. Di magsaba-saba. Sugar, imo ng misyon. Ang pag-am-am nila. Nga dili sila ang imabala katungod kay panggaon sila dinhi. Hatagan sa tanan. Ako na ang mahibaw.
Mutabang ko, Busing. Kaming duha si Miss Sugar. Oh, natural. Naagyo ka. Nga mutabang og pantay. Salamat, Busing. Unsa na makaitawri, kahimtang ro ni paring Pio. Aman nawag ko kusab ni Wana. Gusto ko nga mahibalo, o unsa day kahimtang dito. Si Kulas, nanawag na sana. Hello, Kulas. Oh, asa naman si paring Pio? To ana, nakatungtong na slansa. Oh, unsa? Oh, wala na ko siya makita, Kulas. Mao ba? Magpaabot ako. Di ra ko layo niya. Oh, sige, okay. Pagamping Wana. Oh, Kulas, bye. Bye. Si Pio, wala na ko siya makita. Unsa ka iyang gibuhat? Hinahinay na sila og kagawas. Huwag ibalhin dito sa rest house. Oh, Busing. Siguro eh. Ingon ba si Sugar? Unsa magkailang ibalhin nito? Sige na, pagdali. Oh, Busing. Unsa magkailang ibalhin? Sige, nihog na kinoy. Ibutan dito sa dagkong lawak. Dining akong rest house. Pagdali na, sige na. Oh, Busing. Karon masaksiyan ako kung unsa ang ilang ibalhin. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.